Mga may nga bisa tanan mga maghimo ay ako na ning hinimo nga kanta. Mga dugay na ni, siguro mga ano na, mga 10 years gikan sa akong paghimo-himo ni kanta. About ni sa akong pamilya, mga sa akong lola ug lolo, mama ug papa, sa akong mga igsuon. Sa true story ni mga nahimo ng kanta, pero atong lyric, atong kanali, mga atong ang tono ani, mga ang tanging alay ko, pero ato ato lang yung lyrics mo lang kan. Ang title ani, "Salamat sa Inyo, Akong Lola ug Lolo." Muni akong lyrics, mga sa akong compose nga kanta na about sa akong mga sa akong pamilya, mga usugdan sa naka sa mga taga dinhi, mga sa taga mga taga Biluang kay Milira, nakarelate sa akong kuan ay nakasito sa among mga nakarelate na ni akong kanta. Siguro, siguro lang, dili lang ko pa sa ako, mga relate na ko kaya ko ni akong gimo nga release kay lyrics, mga about ni sa akong situation sa natabo sa among akong kaagi na mga ako sugdan og kanta. Bisaya na ni, mga Bisaya nga tong lyrics ani. True story ni mga atong kaagi, atong kantong atong nahimo kanta niya. Salamat sa inyo, akong lola o lolo, kay gibuhi mi ninyo. Bisan lisod mo ka ayo, kung wala mo asa kahit pa inyo, kay lisod bayag karon ang panahon. Salamat sa Ginoo na aming lola ug lolo, ning ati man namo, unom ka magsuon. Si mama o papa, nagbulag sila. Uto na mo manghud, 2 pa ka bulan. Si mama nagtrabaho para sa amuha. Nang